pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman ang magpabilin ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono mo. Mayong buntag sa tanan, welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maguban-uban ta mga kaigsonan ining taknaa. O akong gihangyo nga inyo ning i-share ug inyo ning ipaambit kadto sa inyong mga higala kaila sa FB. Kay sa atong panag-uban karon do na tay trivia. O kaysa tong makatubag dunay ganti, dunay premyo. Og ang pamaagi ako rang ipadala diha sa Palawan ang premyo sa makatubag. Ug akong ipasalamatan ang Dios sa iyang pagpanalangin sa atong programa. Ug akong ipasalamatan ang Dios sa iyang pag-atiman niini. Ug tungod sa iyang pagkamaayo angay nato nga daygon siya ato siyang pasalamatan. Ug kung i-welcome ang matag usa ilabi na ni Brad Anton Cholim og ni Harry Dinoyo. Good morning, good morning. Sa atong pagsugod akong gihangyo ang matag usa nga pagduol ngadto sa Ginoo og ato siyang pasalamatan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nagatiman og tag-iya sa among kinabuhi. Dios nga maoy nagluwas kanamo, nahigugma kanamo. Og salamat amahan nga imong gidugangan ang among kinabuhi og maayong adlaw. Diin imong gihatag kanamo ang kalipay ug kalinaw, imong gipaambit diri kanamo ang imong pagkamaayo, ang imong pagkamaluluyon. Kanunay namong nabati ang imong gugma og niya kami o Dios sa pagduol kanimo niining maong buluhaton sa programa nga imong gipiel kanamo ang pulong mo kinabuhi ko. Kuyog sa akong mga kaigsonan nga imong makatawhan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan, manaaman karon sa ilahang trabahoan, naaman o Dios sa ilang biyahe. Salamat nga imong ipaabot ngadto kanila ang imong panalangin, ang imong panalipod, ang imong protection. Salamat amahan nga imo kami gihatagan og kusog, kadasig ug labos sa tanan, sa kaisog, sa pagpadayon, sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin, ilabi na o Dios sa amo karon nga panag-uban sa imong mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan sa pagsabot niini. Imo kaming dasigon sa pagkabot niini. Kaya ang imong pulong o Dios mo'y among kinabuhi. Ang imong mga mensahe mo'y giya kanamo, mo'y buhing giya kanamo, mo'y mulamdag kanamo aron magpuyo kaming malipayon, malinawon samtang nagapaabot kami sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. Amahan, among isalig diha kanimo ang tanan. Among itugyan diha kanimo ang tanan. Kini ako mga pagampo, mga pagdaig pagpasalamat. Pinaagi sa pangalan ni Hesus, pangalan ni Hesus. Ug ang tanang Kristohanon magaingong amen ug amen. Ayaw kalimot na atay trivia ug akong gidasig matag usa nga mo share nining ato ang live streaming sa ato nagikaingon kagahapon
Kung wala nimo ang tubag, basig na sa imong higala, sa imong ka-friend. Unya pwede nimo nga ipaambit, i-share kining atong programa o butangig mensahe. Paminaw mo ani, pakiguban mo niini, kay ang Dios magpanalangin kanimo. O pwede sad mong maka-request og awit makalangit. O pwede sad mong maka-request og mga makapangutana man lang. O sa may mga pulong diha sa Biblia nga inyong nadungog nabasa nga medyo wala ninyo matugkad, wala ninyo masabti, pwede ninyong ipangutana diri sa atong programa. O salamat kaayo sa inyong pag-share. Salamat sa Ginoo sa ato ang panag-uban karon nga mabati nato ang iyang presensya. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Doon na ko'y kumpos nga gihatag, gihatag sa Ginoo kaganina. Ug ako ning ipaambit karong taod-taod before ang ato ang trivia. Okay, dugang mga awit makalangit, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Atong tagaan og panahon, pagtagad ang mga awit makalangit, ay labi na sa atong panag-uban niini nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, katong mong request og mga awit makalangit, pwede kayo mo nga mo paabot, mo padangat diri sa ato ang programa. Mga request nga atong matagaan og pagtagad. Dugang mga awit makalangit, mga kaigsuonan, ato ang tagaag higayon among halad sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Og ato sang hulat-hulaton kay naay mga komersyal kini nga mao nga ubang mga awit na nay mga komersyal nga gipasod. Og ato sang huwat-huwaton. Si Rosales, good morning, good morning. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Maayong buntag pas og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kanunay madasigon dalaygon ang atong buhi nga Dios. Og request kog kanta pas unsa toy title sa imong kanta, mosayaw ko, modagan ko, duol kanimo. Amo ni kaning among halad, mao ni ang kanta nga imuhang gi-request. Among halad. Happy one sing ni Bra Delicer Godines. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na Kung moabot na ta og 20 kapin, mo ipasod na nato atong trivia kung moabot na tag 20 kapin. Muna nga para masudayin ang atong trivia, ayaw og ayaw og kaikog, ayaw pagduha-duha. I-share ang atong programa kaysa dihang moabot na tag 20 kapin, ato nang ipasod ang atong trivia. Okay. Sani ka pa maagi aron ang matag-usa, madasig sa pagtuon, madasig sa tipig sa mga pulong, sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios nga mo'y pinaka-importante labaw sa tanan nga atong gikinahanglan sa kalibutan. Imula Jesus, ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Medyo nalita karon mga kaigsonan tungod kay kagabi dugay kay kung nakatog ko mga alas 2 na kikan sa akong paghigda alas 9 angtod alas 11 alas 12 angtod na alauna angtod alas 2 unya nakamata kog sayo
Anang mga takna ang awa ko'y tulog na akong nahinumduman ang usa ka wali mensahe sa Ginoo sa gipadala sa usa ka alagad nga kung di ka katulog dunay tao nga nanginahanglan sa imong mga pag-ampo. Ang sitwasyon nga nung di ko katulog nga wala gyud ko'y ganang motulog. Una mga kaigsuonan, okay, una mga igsuon na ay mura og dili kasod ang akong ginhawa. Nag-short breath ko kagabi. Unya kung mulakaw ko mawa, kung mutindog ko. Pero mohigda kanang mutug ko, mubalik siya. Mao to nga nag-inahinay ko inom og tubig, unya naminaw ko mga mensahe. Unya namalandong ko. Sa dihang namalandong ko, nakahinomdom ko sa usa ka wali, sa usa ka pastor. Sa panahon nga dili ka katulog, dunay nanginahanglan, dunay tao nga nanginahanglan sa imong mga pag-ampo. O dunay mga dapit nga nanginahanglan sa imong mga pag-ampo. O dunay mga nasod nga nanginahanglan sa imong mga pag-ampo. O ang gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing, ang mga Kristohanon sa Afghanistan, mga Kristohanon sa ubang mga nasod, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod. Mao'y gibutang o gipahinumdom sa Ginoo nga nanginahanglan sila sa mga pag-ampo. O dalaygon ang Dios nga nagdasig sa akong ginabuhi o human ni adto kagabi naghimo kog mga pag-ampo, nakatulog ko. Muna nga nakatulog ko mga alas 2. Unya medyo dugay-dugay kong nag-quiet time. O muna nga may resulta og pagkalit sa atong nga programa. Abisan pa man kung lita, sa gihapon nakig-uban ta karon. Unya akong mga pagdasig sa matag-usa nga atong i-share ang ato karong live sa ingon inig-abot og 20 mga kaigsuonan, 20 na ta nga mag-uban atong ipasod ang trivia ug usa na siya makatabang sad ilabi na sa mga nagklase, ilabi na sa online class, no? Makatabang siya ug gidasig gyud ko anis Ginoo ug dili na ko mapugngan ang pagdasig sa Ginoo sa akong ginabuhi. Ug mayo nga pakig-uban ni Brother Eliezer Godinez, blessed Friday morning, Pastor, og sa tanang kaigsuonan nako ni Kristo. Dalaygon ang Dios. Okay, relasyon sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Si Lorman Grospe paminaw ni Pastor Man aron kam madasig. Okay, salamat kaayo. Salamat kaayo Brother Eliezer. Atong hisgutan karon nga topic mga kaigsuonan kining pulong pag mapaubsanon. Mabasa diha sa Santiago 4:10. Og ato ning gihisgutan mga kaigsuonan nga kon mapaubsanon ka, suod nimo ang Dios. Duol nimo ang Dios. So maghisgot ta karon mga kaigsuonan unsaon pagpadayon diha sa pagpaubos. Og kanus-ama nato makita masusi nga naa na nato ang kinaiyang mapaubsanon. Og unsa may ganti iganti sa Ginoo sa mga taong mapaubsanon. Kay mo ni ang ato ang mga hisgutanan. Pero dili ni mao ang trivia ha. Ang atong trivia ato raning hisgutan inigbaabot ta og 20 kapin. Kisalamat sa Ginoo ni Pastor Eglin Sarbida Silvano. Good morning Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Dalaygon sab ang Dios sa imong kinabuhi Pastor Eglin. Pastor og sa imong tibuok pamilya, ang Dios magapanalangin kanimo Pastor og sa tanang mga anak sa Ginoo. Maayong buntag og God bless us all. Request ko, Pastor, Jesus maghari ka, o niya lahat ay magsasaya. Daghang salamat, Pastor Gika ni Pastor Eglin Sarbida.
sa unahan, isang yaw ang kadaogan, igugmaan ng tao, inisugo sa Ginoo, inamuhi at Mayong pakig-uban ni Pastor Ryan Tagab. Pastor, kita taon yang taod-taod sa atong klase. O niya, salamat kaayo nga imuhang madala si Pastor Fabio og si Ate Carmen. Amo sakay raman to si Ate Carmen di no. Salamat sa Ginoo kay dili ta ka apil og graduation kung wala ta ka apil og exam. Mao na pinaka-importante nga mo cooperate unya enjoy na to ang atong panag-uban. Welcome sa atong programa, Sister Rosalie Orsal Daal. Salamat kayo sa Dios sa iyahang pag-atiman sa imong ginabuhi o pagtubag sa atong mga gihangyo gipangayo sa atong Ginoo. Si Pastor Ryan Tagab, maayong buntag Pastor, ug sa tanang viewers, request kog kanta Pastor adto ta sa langit. Okay, ato na taga ano yung pagtagad mga kaigsuonan. Ari sa ta sa request nga nahiuna ni Pastor Eglin Sarbida. Jesus maghari ka. Okay. Jesus maghari ka. Okay. Jesus maghari ka. Ato sanay nga taga pagtagad. Jesus maghari ka. Sa ato ni nga programa, madunggan ang mga awit makalangit. Ikaw ang Diyos nga labing gamhanan, manunubos sa tanan nga katawhan. Mayong pakig-uban o good morning sa akong classmate Singapore. Amen Pastor, pray for me also na mawa na ang akong mawa na ning akong gibating sakit. Ay kumusta naman di ay ka classmate? Unsa may imong gipamanti? Pwede mo nga imong i-PM sa ko para maka-advise sad ko kung unsa may mga gikinahanglan pod sa imong gipamanti. Si Juanico. Ay, good morning. Salamat sa imong pakig-uban. Happy watching o good morning, happy listening. Si kay Ayong Adjong Buntag Pas watching from Edmonton, Canada. God bless you. Uy, salamat kaayo. Naani sa gawas sa nasod, Edmonton, Canada. Pero murag taga Bohol siguro ang atong igsuon no. Si kay ang iyang gigamit nga lungguahe Adjong Buntag man. Salamat sa Ginoo. Taga-asa ka diri sa Pilipinas, Juanico. Salamat kayo sa imong pakiguban sa atong programa. Si Ma'am Yon Ipsudanes, mayong buntag Pastor Gideon. God bless us. Salamat kayo Ma'am Yon. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios nga kanunay nagpanalangin kanimo og sa imong pamilya. Sister Rosalie Orsal Daal, nakiguban karon sa atong programa. Good afternoon diha sa California. Og salamat sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi. Mayong buntag sa tanan natong mga kaigsuonan. Okay, gigrita mga kaigsuonan sa atong igsuon nga nanukan sa California, Sister Rosalie Orsal Daal. Ang atong igsuon nga nanukad diha sa Talibon, Bohol, Sister Natalia Ibon. Pasensya na gyud kay wa kita ka klase kagabi kay na ako'y bisita kagabi Unya gigamit po diri ang simbahan sa atong live unya dito sa Kawayan pikas kwarto tuasad mi nagmeeting alang sa ato ang simbahan dito sa Lower South Hills, Tisa, Cebu.
Ilabi na kay doon na tayo karong 18 mag Thanksgiving na ta. That is the first anniversary ato ang usa ka tuig nga pagpasalamat diin kita giubanan o giproteksyonan sa Ginoo. Sister Natalia Ibon, matud pa sa atong igsuon, maayong buntag pastor, happy Friday. Nindot og makadasig ang mensahe gahapon. Thanks pas. Aki salamat sa Ginoo. O gamay na lang kulang mga kaigsuonan mo 20 plus na ta. O niya ako nang ipasulod ang trivia. O niya ang trivia mga kaigsuonan nagtangag og ganti og makatabang ni sa mga nag-online class. O ilabi na sa pagkikuban sa atong programa. Si Ma'am Lynn, Bob, salamat kaayo Ma'am Lynn sa imuhang pakiguban. Good morning, Pastor. Good morning, Sabba. Ilabi na sa imo mga kauban diha. Ang Dios magatipid og magatiman sa imuhang pagpuyos kalibutan. Sa tanang kanasuran, Jesus maghari ka. Si Brad Josepino Paran, good morning nimo diha, bro. Kumusta ang atong igsuon nga nanukadas Compostela? Amin, maayong buntag pastor og sa tanang mga kaigsuonan diha kang Kristo Hesus. Request ko Hesus Hari. Murag ato ra siguro nang kantahon kay wala man maho. Okay, ako anang tan-awon diri ha kay basig na ako'y MP3 kay diha sa FB sa YouTube wala na siya mahuman. Mayo nga pakiguban sa alagad sa Ginoo si Pastor Alejandro Brofal. Pastor, may buntag nimo diha og uban ni Atinoli. Kumusta kumusta man si Atinoli og uban sa inyong mama og sa inyong mga anak si Inday Leah og Inday kisam to? Nalimot to. Si Leah og si kisa ito manghod, Pastor? Saan naman tiguang na itaan niya? Tiguang. Kimatad pa sa ato igsoon. Good morning, Pastor and family. God bless. Kay lahat ay magsasaya sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Akong tan-aw ni kung naaba ko MP3 ani, lahat ay magsasaya. Kay lahat ay magsasaya. Aha. Labaw gyud ka. Lahat ay magsasaya. Wala gyud. Sige, ari lang ko sa kusang ipangitaon na Pastor Iglin. Kining lahat ay magsasaya. Kanang ang lahat ay magsasaya. Mao ba ni? Kusang pangitaon diri ha. Lahat ay magsasaya. Kani. Okay, dira di ay. Lahat ay magsasaya. Si Richly. Ay, sahay malimot man taan ni Pastor Al. Ay pangumusta ko ni Inday Richly. Si Wani ko, taga Bohol ko pas, igsuon kong Gigi Abisya. Okay. Regards ko ni Sister Gigi Abisya. Niya, ang ipasalamatan ang Diyos sa kumpletong kaayuhan gikan sa COVID. Pinalaya mula sa bihag ng kasalanan. Ayaw kalimot mga kaigsunan, ang pulong sa Dios na nga atong hisgutan naghisgot og pagka mapaubsanon, atong hinumduman kung mapaubsanon ka suod kas Ginoo. Suod kas Ginoo. Unya nindot kaayo ang tao nga suod sa Ginoo. Kay bisan pa man kung dunay mga pagsulay, dili siya angay mabalaka. Bisan kung doon na say bation nga dili maayo, dili gihapon siya mabalaka. Kay naa ang Dios duol kanunay kaniya. Jesus, papupurihan ka, ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon.
Nabihag ng kasalanan, Pinatawan, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Jesus, dakila kang totoo. ang lahat ay magsasaya. Jesus, papupurihan ka, ikaw lamang ang Si Hansel Abicon, maayong buntag pastor and family, God bless. May buntag sab nimo diha day. ang lahat ay luluhod. Jesus, Sa atong pagpuyo ni ining naong sa kalibutan mga kaigsuonan, ato gayong hinumduman ang pagpaminaw kanunay sa Ginoo. Mo'y pinaka-importante. Ang pagpaminaw sa tingog sa Dios maoy pinaka-importante, maoy gikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kaya ang tingog sa Dios maoy atong kaluwasan. Ang tingog sa Dios maoy atong kadaugan. Ang tingog sa Dios naay panalangin, puno sa panalangin. Ang tingog sa Dios muhatag nimog kalipay, muhatag nimog kalinaw, muhatag nimog hingpit nga kaluwasan. Ang tingog sa Dios mo paambit kanimo, muhatag kanimo og katagbawan. lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, grabe ka nindot bitaw kung nangandoy ka nga mahimong manindot ang imong kinabuhi. Kung nangandoy ka ba nga mahimo untang nindot ang akong kinabuhi ugma sa umalabot, walay lain nimong buhaton, walay lain atong angay paningkamutan bitaw kanang mabatunan nato kanang pulong mapaubsanon. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga ato karong saluhan sa Santiago kapitulo 4 versikulo 10. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Bayawon ang Dios mismo maoy mubayaw kanimo. Ang Dios mismo maoy mo pasidungog kanimo. Pasidunggan ka. Atubangan sa mga tao. Ang Dios mismo maoy manalipod kanimo. Ang Dios mismo maoy mangitag pamaagi. Maoy mo himuglakang aron ka iyang maluwas. Aron ka ihang maatiman, matagad. Aron malayo kas kakuyaw. Maoy hinungdan ang Biblia nagdasig pag mapaubsanon sa tanang panahon. Kaya sa dihang mapaubsanon ta, ang saad sa Dios luwason gayod kaniya. Bayaon gayod kaniya. Og atong hisgutan karon mga kaigsunan kung unsaon pagpadayon diha sa pagpaubos. Ug unsaon nato pag-ila nga naana nato ang pagkamapaubsanon. Unsa may mga moingon tang pamaagi aron mailhan nato nga oy naana daay koy pagkamapaubsanon. Ug unsa may mga saad sa Dios o buhaton sa Dios ni adtong tawo nga mapaubsanon. Okay, mo ni ato ang hisgutan karon. Ug doon na pa may nag-request og awit makalangit ato sa ning tagaan og pagtagad mga igsoon. Request awit makalangit. Ako sang pangitaon dire. Kay Jesus hari sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko.
Human aning maong awit mga kaigsoon na akong ipaambit ang awit makalangit nga gihatag sa Ginoo gahapon unya na human ni kaganinang buntag. Tungod kay samtang nagama kog awit naiabot ang atong bisita unya naputol ang akong pagama og kanta. Unya akong gihuman kaninang buntag og salamat sa Ginoo nga samtang nagama kog awit nabati nako ang iyang presensya. Dili nako kapugngan ang kalipay, ang hilak sa kalipay. Kana bitang makahilak ka sa pagkamaayos Ginoo. Marilis ka, mahawas ka. Usa ka pinasahi o kahibulungan kanang makahilak ka sa paimong pagduol sa Ginoo. Sa dihang makahilak ka sa pagkamaayos Ginoo. Wow, marilis ka. Marilis ka. Marilis ka sa imong problema. Mahawas ka sa imong gibati. Unya maunay gihatag o gipasinati sa Ginoo sa akong pagama niining maong awit. Before ta mag uban-uban sa pulong sa Ginoo ako ning ipaambit. Unya samtang ako mag-aawit, ablihi ang imong kasing-kasing. Ablihi ang imong nahuna og pamalandongi ang unod sa maong kanta. Kaysa akong pagama niini, nihila ko sa pagkamaayos Ginoo. Dili na ko mapugngan ang luha sa akong mata. Gipabati sa Ginoo ang iyang gugma. Gipabati sa Ginoo ang iyang pag-atiman sa akong kinabuhi niining maong kanta nga gihatag sa Ginoo. Muna akong gitaytulan ni og gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios. Ako ning katahon uman aning Hesus Hari. Mga alaga kami kanimo, dili sa mga utang, Dili usab sa mga ngalan, ang simbahan tigumanan. Dili maoy kaluwasan, kay si Jesus lang ang dalan. Kinabuhi kaluwasan hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakin asko, giligon mo ako. Wala ko'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako. Dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari. Dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari. Mayo nga pakiguban ni Sister Gloria nga nanoka dihas Bulacan. Nana mo sa Quezon, no? Nanat mo sa Quezon. Sister Gloria, good morning nimo diha.
Maayong buntag pas og maayong buntag sa tanan. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi pas og sa tanan nga pamilya sa Ginoo. Request kog pas dalang panan. Okay. Ato nang tagaan niya pagtagad uban sa mga uban sa human sa mga pulong sa atong nga Dios. Ako saning ipaambit kining awit mga kaigsonan nga gihatag sa Ginoo kagahapon niya na humani kag ganiyang buntag. Ako ning gitaytulan mga kaigsonan, gugmas Ginoo. Gugmas sa Dios. O kuyogi ko sa pamalandong aning maong awit. Og ako nagtuo nga mabati nimo ang iyang presensya. Mabati nimo ang iyang gugma, ang iyang pag-atiman kani adto hangtod karon buhi gyapon ta. Biblia kagihatag mo kinabuhi kung gibag-o na mga bisyo kitang mo aron ako makaalagad kanimo. Ang Biblia ang ihatag mo kinabuhi kung nabago na mga bisyo itang mo aron ako makaalagad kanimo. Way makalabaw sa gugma mo kasing-kasing ko gipot nimo sa mga pulong mo nabuhi ko sa ngalan mo na ayoko. Ni ako aron daygon ka ni ako aron simbahan ka ni ako aron halaran ka o Diyos. Pagunit mo kalipay ko ang presensya mo kalinaw ko ang pagdawat mo kaayuhan ko kinabuhi ko ihalat kanimo way makalabaw sa gugma mo kasing-kasing ko gipotli mo sa mga pulong mo nabuhi ko sa ngalan mo na ayoko. Ni ako aron daygon ka ni ako aron simbahon ka ni ako
halaran ka, O Diyos. Hallelujah. Ibayaw kong kamo alang kanimo, kasingasing ko ang konana. Kay gibayran mo sa gumma mo, busan niya ang kinabuhi ko. Huwag makalabaw sa gugma mo, kasing-kasing ko giputi mo. Sa mga pulong mo na buhi ko, sa ngalan mo na ayoko. Ani ako aron daygon ka, ani ako aron simbahon ka, ani ako aron halaran ka, O Diyos. Hallelujah. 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 Ang Biblia nga gihatag mo, kinabuhi kung nabag-o na mga bisyong gitangtang mo, aron ako makaalagad kani mo. Huwag makalabaw sa gugma mo, kasing-kasing ko gipotli mo. Sa mga pulong mo na buhi ko, sa ngalan mo na ayoko. Ani ako aron daygon ka, ani ako aron simbahon ka, ako aron halaran ka, O Diyos. Pagunit mo, kalipay ko. Ang imong pagunit, ugad mo imong kalipay. Ang presensya mo, ang kalinaw ko.
ang pagdawat mo kaayuhan ko dawat o Dios ang among pagduol kanimo. Kinabuhi ko halad ko kanimo, way makalabaw sa guma mo. Kasing-kasing ko iputli mo, sa mga pulong mo nabuhi ko. Sa ngalan mo na ayoko, ni ako aron daygon ka, ani ako aron simbahan ka, ani ako aron halaran ka, oh Dios. Hallelujah, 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 Lord. Gibayaw ko kamot alang kanimo, kasing-kasing ko ang kuna na, kay binayran mo sangong mamo. Busaan niya ang kinabuhi ko, way makalabaw sa gugma mo. Kasing-kasing ko giputli mo, sa mga pulong mo nabuhi ko. Sa ngalan mo, Jesus, na ayo ako. Aniya aron daygon ka, ani ako aron simbahon ka, ani ako aron halaran ka, oh Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Way magkalabaw sa gugma mo, may kalabaw sa imong gugmamahan. Kasing-kasing ko giputli mo, sa mga pulong mo nabuhi ko. Sa ngalan mo, Jesus, na ayo ako. Ni ako aron daygon ka, ani ako aron simbahon ka, ani ako aron halaran ka, oh Dios. Hallelujah, hallelujah,
makalabaw sa gugma mo. Kasing-kasing ko iputli mo sa mga pulong mo na buhi ko. Sa ngalan mo, Jesus, naayo ako. Ani ako, aron daygon ka. Ani ako, aron simbahon ka. Ani ako, aron laran ka, O Diyos. Hallelujah! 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 Nabuhi kami sa imong pulong ugan. Naputli kami sa imong mga mensahe. Imo kaming gibayran aron mga alagad kanimo. Salamat Ginos kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagpadayon sa pag-atiman kanamo. Salamat o Dios ka kanunay kang galuwas sa among kinabuhi. Way makalabaw sa imong gugma kanamo. Way makalabaw sa imong kaluoy diri sa among kinabuhi ugan. Kanunay imong gipaabot ang imong mga mensahe nga mo'y naghatag na mong kinabuhi. Salamat Ginoo Amahan sa imong pagkatiman kanamo. Salamat o Diyos sa imong pagbantay, pagproteksyon ng pag-ayog kanamo ugan. Aniya kami aron daygon ka. Aniya kami o Diyos aron simbahon ka. Aniya kami o Diyos aron halaran ka sa among kinabuhi ugan. Way makalabaw sa gugma mo. Kasing-kasing ko iputli mo sa mga pulong mo na buhi ko. Sa ngalan mo, Jesus, naayo ako. Ani ako, aron daygon ka. Ani ako, aron simbahon ka. Ani ako, aron halaran ka, O Diyos. Hallelujah! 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 Naisalaan ako kani adto walay kapaingnan ang dala nangit-ngitan sa gugma mo Ginoo. Nakitaan mo ako, gibagon mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, giligon mo ako. Kalisdanan kas kita, kitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dag ko ihako
Nangandoy ko nga gakson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo punta ako, Ginoo. Way lain kong gitingo ka, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kaksako. Labaw kong gitingo ha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa gugma, puyogan mo ako. Ginoo, nangandoy ko nga gakson mo, ubuan mo sa kasa mo, presensya mo puna ko, Ginoo. Way lain kong gitingo ha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kaksako. Sa gugma mo, o Diyos kaksako. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan ninimong awit nga gihatag sa Ginoo. Samtang naglitukos mga pulong ni inimong awit mga igsoon, dili gyud nako mapugngan ang luha sa kalipay. Tungod kay kinsa manggod ta kagahapon, kinsa manggod ta kaniadto. Wala tay paglaom. Tao ta nga walay kalipay, kulang kanunay ang kalipay. Apan tungod sa gugma sa Dios, iyang gipaila dinhi kanato, iyang gipaabot dinhi kanato ang iyang mga pulong, ang Biblia nga iyang gihatag. Og diha sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia, ang kinabuhi nimo og ang akong kinabuhi na bag-o. Og ang mga bisyo nga tangtang, nga wagtang, nga hilis, kini gihimo sa Dios aron makapangalagad ta kaniya. Ang Biblia nga gihatag mo kinabuhi kung nabag-o na. Mga bisyo gitangtang mo aron ako makaalagad kanimo. Atong hinumduman pag naapatay bisyo, maunay babag sa tawag sa Dios. Dili ta kapangalagad kung naapatay bisyo. Dili pa ta kapangalagad kung naapatay gisipit-sipitan, kay maunay babag sa presensya sa Ginoo. Dili mahimong suod nimo ang Dios kung duna pa kay gisipitan nga sala. Duna pa kay gitipigan, duna pa kay gitaguan nga sala. Mauhinungdan ang Biblia diha sa Santiago, duol kamo sa Dios og moduol siya kaninyo. Og ingon siya, pag hinulsol kamong mga makasala. Maunay gihatag sa Ginoo diha sa city sa kapitulo 4 sa Santiago. Busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakuroingnon. Pangaguol kamo, pagsubo o paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak o ang hudyaka sa kusubo. Ingon day sa versikulo 10. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo og bayawon kamo niya. Igsuon, grabe ang gibuhat sa Ginoo, way makakumpara, way makalabaw, tungod nas dako niyang gugma. Iyatang giatiman, iyatang gitudluan, iyatang gihatagag pamaagi, aron sa umalabot nga mga panahon sa takna nga kita mo atubang, iyatang bayawon. Og ingon siya diha sa koros, way makalabaw sa gugma mo, kasing-kasing ko giputli mo. Walay nakaputli sa atong ginabuhi. Walay tao nga nakabag-o sa atong ginabuhi, gawas lamang sa Dios. Siya ang nagputli sa atong kasing-kasing.
Siya ang nag-usab sa dagan sa atong kinabuhi. Aron na tay paglaom, aron doon na tay kalipay, aron makabaton tag pagtuo gugma sa atong pagpuyo o pagpakig-uban sa iyang mga pulong. Ingon dire sa mga pulong mo nabuhi ko. Igsuon ko sa Ginoo, sultihan di ka. Kung wala pa miabot ang pulong sa Ginoo kung ginabuhi, di ta magkita. Di ta mag-ila. Wa ko masayod kung hangtod karon buhi pa ba. Munang diha sa pulong sa Ginoo igsuon, mabuhi ta. Mabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Sa ngalan mo, Hesus, naayo ako. Sa pangalan ni Hesus, naayo ta. Sa pangalan mo, Hesus, naayo ko. Munang naay mensahe diha, ni ako aron pagdaig kanimo. Ni ako aron daigon ka, ni ako aron simbahon ka, ni ako aron halaran ka. Atong hinumduman sa katapusan, sa hunat sa kalibutan, sa gipadayag, ang mga tao nga naa sa trono sa Dios, walay laing gilitok, mao ang hallelujah, mga pagdaig sa Dios. Unya ningon diha, pagunit mo, kalipay ko. Sa dihang gigunitan kas Ginoo, gigunitan kos Ginoo, naa ang tinuod nga kalipay. Ayaw pagunit sa butang, ayaw pagunit sa kalibutan, hinuon tugutan nato nga ang Dios mao imugunit ka nato. Naa diha ang tinuod nga kalipay. Sa presensya mo, kalinaw ko. Hinumduman nato diha sa presensya sa Ginoo, kung naa ang Ginoo sa imong pinuy-anan o sa imong kinabuhi, bisan asa ka, malipayon ka. Sa presensya sa Ginoo. Unya, ang pagdawat mo, kaayuhan ko. Sa diha nga moduol tas Ginoo, kung dawaton tas Ginoo, kaayuhan na. Healing. Dunay milagro nga mahitabo sa diha nga moduol kang maghalad kaniya, dawaton sa Ginoo, panalanginan ka. Panalanginan ka. Mao na nga kung gusto ka nga panalanginan sa Dios, siguruha ang imong halad maoy pinakadabis at ubangan sa Ginoo. Ingon sa diha, ang pagdawat mo kaayuhan ko, kinabuhi ko, halad ko kanimo. Suon, dili nato kalimtan ang atong kinabuhi. Halad nato ni para sa Ginoo. Sa katapusan nga stansa sa mong awit, gibayaw ko kamot alang kanimo. Ingon diha sa Biblia, tudloy ang mga lalaki sa pagampo uban ang binayaw nga mga kamot. Ibayaw, pag-surrender, gibayaw ko kamot alang kanimo. Kasing-kasing ko ang kuna na. Ginoo ang kuna ang akong kasing-kasing. Ginoo ang kuna ko. Kanus amanta ang kunon sa Dios. Mao ni atong tagaan og pagtagad. Kanus aba ang kunon sa tao. Kanus aba ang kunon sa Dios ang tao. Mao ni atong tukion mga kaigsuonan. Og ingon diha, kay gibayran mo sa gugma mo. Gibayran ta sa dako kayong gugma. Gipalit ta na luwas ta tungod sa dako kayong gugma sa Dios. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini ang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron bisan kinsa katong motuo, kaniya dili malaglag. Hinuon makabaton og kinabuhing dayon. Busa ania ako, busa ania ang kinabuhi ko. Unang iduol gyud nato ang atong kinabuhi sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nga nagpanalangin ka nato nini maong awit, gugma sa Dios. Ako ning i-record human sa akong live, unya ako ning i-upload sa YouTube. Sa pagkakaron, temporary usa ni nga record, unya ongoing man ang ato ang kuan, ang ato ang recording. Muna nga ako ang gipasalamatan ang Dios nga hinay-hinay siya pero nagpadayon. Tungod kay daghan man ta nga asiran sa mga panalangin nga gipiyal sab sa Ginoo sa akong pagpangalagad. Labi na sa atong buluhaton, tungod na ining mga bulana,
nagkadungan-dungan ang ato ang mga pagpasalamat ato sa atong nga Dios. Ilabi na sa ato ang karong 18 first anniversary Thanksgiving sa South Hills. Unya ato nang dadon sa mga pagampo nga walay ulan. Unya nindot ang panahon. Unya ang mga tao anang dapita makabaton og paglaom. Nakita nako mga kaigsonan nga gipakita sa Ginoo anang adlaw muhayag ang maong dapit. Muhayag ang kasing-kasing sa tao, maablihan ang hunahuna sa tao ug nagtuog kos gipakita sa Ginoo nga mahitabo ni. Pitsa 25 maunay na mahitabo ang ordinasyon sa mga pastor nga nagsugod sa pagtikang sa pagsunod ng Ginoong Hesus. So closing namo na sa basic pastoral second batch sa 25 ining bulan sa September. Ining bulan sa September maunay ikatulo na tong tuig pod sa pagpasalamat sa Dios sa simbahan nato sa Tarcom, Lahog, Cebu City. Unang nagkadungan-dungan, mga igsoon ang pagpasalamat kay gidugan-dungan pod sa Ginoo ang pagpanalangin ug pag-atiman kanato. Og sunod bulan na po'y Thanksgiving. Una nga kung daghan ang buluhaton, medyo busy ka. Og kung gipasalamatan ang Dios nga gihatagan og higayon nga mabisita sa buluhaton alang lamang kaniya. Og padayon natong kung ipasalamatan ang Dios nga nakakunik-kunikta og mga alagad pod sa Ginoo nga matinud-anon. Og padayon ta, daghan pang mga tao nga naas kabukiran nga nanginahanglan sa pulong sa Dios. Og kinsa may manangyaw ana, kita mo'y manangyaw ana. Muna nga natay simbahan sa kabukiran sa Negros. Siguro muabli na sadta dito sa lain nga mga lugar sa Negros kay doon na naman tay simbahan duha ka buok sa Negros sa Barangay Plagatasanon og Sitio Bantulinaw, Gihol nga Negros Oriental. Duha ka simbahan og giatiman sa usa ka alagad sa Ginoo. Og doon na po tay simbahan nga ginasugdan diha sa Barangay Sudlon, Cebu City, bukid na sa Cebu City. Og naapod tay tigumanan sa Kantipla. Wala na ko kasbisita dito sa Balamban tungod sa mga sitwasyon siya nga lisod na ang pag-agi. Unya ni atong panahon na medyo may may giampingan sad nga mga dalan. Tungod kay sa atong pag-abot dito, kuyog na to ang SWAT, kuyog na to ang kapulisan. Unya doon na sila mission mahitungod sa mga ginadili sad. Unya medyo gahulat ko sa mensahe sa Ginoo kung pabalikon bata didto. Og ining bulana sa September mga kaigsuonan, dunay ablihan ang Dios nga buluhaton. Unang walay hunong ang pagpanukod og mga simbahan. Walay hunong ang pagpanukod og mga tigumanan. Manaamas Pinoy-anan, manaaman sa mga lugar diin ang mga tao uhaw sa pulong sa Dios. Diin adunay mga tao nga naghulat sa tingog sa mga minsay sa atong Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo, tungod kay ang oras nagdagan, ato sang sugdan mga kaigsuonan ang paghisgot sa ato karong topic pagpamaubsanon o kung mapaubsanon ka duol ka sa Ginoo. Unya nindot kaayo kung ang imong kinabuhi duol sa Ginoo. Kay naay kalipay, naay kalinaw og puno kanunay kas katagbawan. Now unsaon man pagpuyo sa pagpuyo nato sa kalibutan nga mapadayon nato ang pulong pagkamapaubsanon. Kay ako nagtuo mga kaigsuonan, sa dihang mindawat ka ni Ginoong Hesus ug mitikang ka, midesisyon ka sa pagsunod kaniya, maunang katong midesisyon ka nga nagpabotismo ka. Dito gideklarar sa mga apostolis
Sa Buhat Kapitulo 2:38, dito gideklarar nga sa panahon nga magpabautismo ka, gipasaylo sa Dios ang tanan nimong mga sala. Sa dihang gipasaylo sa Dios ang tanan nimong mga sala, moabot kanimo ang saad sa Dios, ang gisaad sa Dios nga mao ang balaang espiritu. Sa dihang moabot ang saad sa Dios nga mao ang balaang espiritu sa imong kinabuhi, makabaton kas kinaiya ni Kristo. Maunay gisulat ni Pablo o gipalig-una niya diha sa sulat sa Galacia Kapitulo 3:27. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo og nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. O niya kung maingon tang kinaiya ni Kristo, puno siya sa pagkamapaubsanon. Kung imong lantawon ang Pilipos 2, dias versikulo 6, bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios, hinuon iyang gihukas ang iyang katungod, iyang gipakita ang pagkamapaubsanon. Og sa diyang mipuyo si Kristo sa imong kinabuhi, kay siya nahiusa, ikaw nahiusa ka na kaniya, nakabaton kas pulong pagkamapaubsanon. Ang problema mauni, naana nato ang pulong pagkamapaubsanon, pero unsaon nato pagmintin? Unsaon nato ni pagpadayon? Hinumduman nato nga kung mapaubsanon ka, ingon ang Biblia nga atong gibasa, bayaon ka sa Dios. Pasidunggan ka niya, angkunon ka niya kung mapaubsanon ka. Now, unsaon man pagpadayon, pagpaubos o pagpabilin diha sa pagkamapaubsanon. Una, i-train ang imong kaugalingon diha sa Pinoy-anan. Sa imong pamilya, diha magsugod ang training. Diha ma-activate ang pagkamapaubsanon diha sa pamilya. Na unsa may buhaton nimo aron mapadayon nimo ang pagkamapaubsanon. Gahini ang pagpaminaw sa uban. Number 1 na siya nga angay nimong buhaton. Aron na akay pagkamapaubsanon. Gahini ang pagpaminaw sa uban. Kung ikaw asawa, gahini ang imong bana nga paminaw nimo siya. Ayaw tuguti nga ikaw ray kanunay paminaon. Kung ikaw sad nga bana, hatagig higayon, gahini sa imong kinabuhi, nga maminaw kas imong asawa. Ayaw tuguti nga ikaw ray gustong paminaon, ikaw ray gustong ang imong gusto, ikaw ray paminaon, ikaw ray gustong matuman. Dili mahitabo nga makakaton ka sa pagpaubos ni ana. Labi na sa atubangan sa mga tao o sa imong ka-churchmate. Nganuman, na-practice man nimo ang pagkamapahitason diha sa imong Pinoy-anan. Mauna nga kung gusto ka nga makapadayon ka diha sa pagpuyo sa pagkamapaubsanon, gahini ang pagpaminaw sa uban. Kung ikaw asawa, hala paminawa ang imong bana. Kung ikaw bana, paminawa ang imong asawa. Kung ikaw ginikanan, gahinisad og pagpaminaw sa imong mga anak. Kung ikaw sad mga anak, hatagig higayon nga makapaminaw kas imong ginikanan. Labi na kung ikaw nagsuporta sa imong ginikanan, ayaw tuguti nga kumo ka ikaw nagsuporta sa imong ginikanan, gusto na ikaw mo'y kanunay paminahon og but-an na nato ang ginikanan. Nagsuhon ko sa Ginoo, dili na siya maayo. Nakapa-spoiled na sa imong kaugalingon. Munang i-practice kanunay ang pagpaminaw sa uban. Ayaw nang kinaiya nga ikaw ray gustong paminahon. Kay kung maunay imong makatunan sa imong Pinoy-anan, may posibilidad maunay buhaton pod nimo sa dihang na moadto ka sa simbahan. Kay maumay imong na-practice, maumay imong nakatunan. Muna nga, kung naa ka igsuon, gahini ang pagpaminaw sa imong igsuon.
Kung inani ni siya, kung ikaw nagsuporta sa imong igsuon, kung ikaw nagsuporta sa imong mga anak, ayaw tuguti nga ikaw nalay kanunay paminaon. Paminawa sad sila. Kay diha magsugod ang ma-activity mo ang kinaiya ni Kristo. Kanang ma-practice nimo siya. Pero kung ikaw ray gustong paminaon kay bla bla, ikaw mo'y nagsuporta, ikaw mo'y nagpakaon, ikaw mo'y nagtrabaho, ikaw mo'y naningkamot, oy, dili ka makakaton sa pagpaubos. Ha? Muna nga, ayaw gamita ang unsa may naani mo aron dili ka makakaton sa pagpaubos. Hinuon, kalimti ang unsa may naani mo og ibutang sa imong kaugalingon nga nanginahanglan kas uban. Nanginahanglan kas imong pamilya. Nanginahanglan kas presensya sa imong bana, sa imong asawa o sa imong mga anak. Hinumdumi, dili malipayon ang tao. Ug way kapuslanan ang tao nga maningkamot nga nag-inusara. Sa may kapuslanan, matod pa. Nganong naningkamot ka? Kay duna kay plano. Dili lang sa imong kaugalingon, kundi kay na kay plano sa imong pamilya. So munang una gyud is gahini og panahon ang pagpaminaw sa uban. Unsa may kisa may mga membros imong pamilya, paminawa sad sila. Ayaw sugot nga Kristohanon ka, ikaw ray paminaon, ikaw ray gustong kanang gusto nimo, ikaw ray gustong matuman. Sunod, bansaya ang imong huna-una diha sa pagtutok sa panahon. Bansaya ang imong huna sa pagtutok karon ang lawa. Okay. I-exercise ang imong nahuna nga ang imong huna-una gamito nimo karon lang adlaw. Pag huna-una alang lamang karong adlaw. Ayaw huna-una atong kagahapon. Ayaw huna-una atong mga nangagi. Labi na kung ang imong mga kaagi puno sa mga pagsulay. Kaya ang imong mahinumduman, ana, pagdumot, kaguol, kasilag, maunay mahimugso. Labi na kon ang imong mga naagian, kalisod. Kalisod man gyud kasagarang naagian sa tao. Gidaog-daog siya, gisalikway siya, wala siya ayuhag pagtaga, dili patas ang pag-atiman. Maunay bantayanan nga maoy imong mahinumduman kaysa dihang mahinumduman na siya, maunay makakuba sa imong adlaw. Mauna nga ang imong buhaton, gamita ang imong huna-huna sa paghuna-huna karon. Ayaw huna-huna tong nanglabay. Ayaw sad huna-huna ang ugma. Kay dunay kaugalingon ang matag dunay kaugalingong suliran ang matag adlaw. Lain ang suliran ugma, lain pod ang suliran karon. Lain ang suliran nga angay nimong sulbaron karon ug lain pod nga suliran ang angay nimong sulbaron o atubangon ugma. Kung naa kay suliran karon, maunay tagai sa imong panghuna-huna. Maunay tagai sa imong kaugalingon. Focus ka karong adlaw. Ayaw usa tagda, ayaw usa sulbara ang problema nga may posibilidad makit-an nimo ang problema ugma. Makit-an nimo karon may posibilidad. Now kung imong tagdon ang nakit-an nimong problema ugma, dili ka malipayon karon. Unya, kung puro problema ang imong makita, unsaon nimo pagpaminaw sa uban? Unsaon nimo paghatag og higayon sa uban nga puno naman ka?
Mao hinungdan nga dunay mga tao nga duulon nimo, duulon sa membros pamilya, moingon, ayaw kog sa muka kay gisapot ko ron. Di ba? Ayaw kog sa muka. Buto taron. Ngano man kay puno siya. Puno ang iyang kaugalingon sa problema. Puno ang iyang huna-huna sa problema. Ngano man. Siyempre, ang iyahang una-una, iyang gihatag kagahapon. Mao bitaw ng si Pablo, doon na say gibuhat, iyahang unsay gibuhat niya sa iyang kaugalingon, ingon sa Pilipos. Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 13. Hinuon mga igsoon, wala gayod ako maghuna-una nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi o ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Now, ang iyang gipaningkamutan karon. Gusto ni Apostol Pablo nga magmadaugon siya karon. Mao nay gusto sa Ginoo nga atong buhaton everyday. Nga madaugon ka karon sa imong pag-alagad sa Dios, sa imong pagpagamit sa tawag sa Dios, magmadaugon ka diha sa mga pagsulay nga muhasmag karong adlaw. Maunay angay natong tutukan. Unya, aron matutukan nato unsa may angay natong buhaton karon, kalimtitong mga kagahapon. Kalimtitong wala katagdas imong ginikanan, kalimtitong gibiay-biay ka, gidaog-daog ka, dili patas ang pag-atiman. Kalimtito kay dili to makatabang nimo. Aron makabaton, aron magpabilin ang kinaiya ni Kristo sa imong ginabuhi. Importante nga magpabilin ang kinaiya ni Kristo sa imong kinabuhi sa diha nga naambitan na nimo ang pagkamapobsanon. Mao nang niingon si Pablo nga ang akong gibuhat mao nga wa ko magsalig nga nakabot na nako ang akong gitinguha. Doon na may mga tao maingon, si Lord na'y bahala. Si Lord na'y bahala. Grabe na pud ka relax. Dili sad gusto ang Ginoo mga kaigsonan nga sa imong pagpangalagad, relax na kaayo ka. Imbis ikaw mo'y manarbaho, gusto nununay mo nga ang Dios mo'y manarbaho. Uy, kita mo'y sulugoon. Usahay, baliktad Kita mo'y sulugoon sa tinuod nga kahimtang, usahay ang Ginoo mo'y kanunay natong suguon. Kanunay natong suguon ang Dios. Usahay, nalimtan nato nga kita day sulugoon sa Dios. Gibuhatan niya aron mga lagad. Wala tabuhata aron kita mo'y manugo sa Dios. Kita mo'y alagaran sa Dios. Gibuhata sa Dios Amahan para mangalagad kaniya. Uy, naunsa ba nga ang tao nga nahimong Kristohanon, imbis kita mo'y mahimong sulugoon, kanunay na manuuntang manugo sa Dios. Diba? Ang atong pagduol, mao ang paghangyo, pagpangayo, uban ang pagpasalamat, uban ang mga pagdaig. Munang nablis ko sa awit nga gihatag sa Ginoo kagahapon, unya akong gipangayo nga Lord, mahumaning awit, gugma sa Dios. O gihatag sa Ginoo, unya dili nako mapugngan ang luha sa kalipay. Ako mo'y naka-feel sa presensya sa Ginoo. Na-feel nako ang iyang presensya sa dihang first na akong gikanta kining maong awit, gugma sa Dios. O diha nako natugkad nga
grabe ang pag-atiman sa Dios, pagproteksyon sa Ginoo sa akong kinabuhi ug sa imong kinabuhi. Ikatulo mga kaigsunan, unsaon aron makapadayon ka dihas pagka mapaubsanon, pag mapasalamaton sa tanang panahon. Ayaw gyud himua nga di ka makontinto sa unsa may naa nimo. Ayaw kabuta ang mga butang nga wa nimo makita karon. Mga butang sa kalibutan. Hinuon kabuta og paning kamuti ang mga butang nga wala nimo makita karon nga mga butang nga naas gingharian sa Dios. Ayaw ng mga butang nga wala nimo makita ba nga imuhanang nakadungog ra ka og istorya. Hanindot kay nang sakyanana, hanindot kay nang kuana. Amo ubabi lang taon ko nako. Wala pa tuon nimo maguniti nya mga butang ra gyapon, dili na siya makatabang. So ang makatabang aron makapabilin ka dias pagka mapausanon kay mao ni pinakaimportante nga batunan sa tao. Pag mapasalamaton sa tanang naa nimo. Be contented. Mao na say sa in English, kinahanglan kontento ka. Kat-uni nga makontento ka. Unsay ni abot dawata. Unsay gipasinati dawata dihas mga pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Mo na niingon si Apostol Pablo, pasalamati ang Dios sa tanan nga midangat miabot kanimo. Sunod, ikaupat mga kaigsonan aron makapabilin ang pagkamapabsanon, susiha ang imong gibuhat kung dili basupak sa imong gipamulong. Kini mooy pinakabantayanan. Susiha ang imong mga gipangbuhat kung dili basupak sa imong gipamulong or gipang istorya. Kay hinumdumi sa panahon nga mulibkas ang imong dila, inig pagawas og mga mensahe, gimonitor na sa Dios. Hinumdumi, hukman ka sumala sa imo mga pulong, sumala sa gisulti ni Ginoong Hesus. Susiha nga ang imong gibuhat dili basupak sa imong mga gipamulong. Kasagaran, di ba? Alagaran ti ka kung ayuhon ko nimo. Halaran ti ka sa panahon nga imo kong panalanginan. Panalangini ko, Lord, kay ikaw ang akong alagaran. Ayuha ko, Lord, kay mag-alagad na ko kanimo. Susiha, kung ang imong gibuhat karon, maubanay imo hang gipamulong kagahapon. O kaniadto, sa dihang na niduol kas Ginoo, Lord, gamita ko, Lord. Akong ihalad ang akong kinabuhi. Ako na ning gisurrender kanimo. Nya susiha ang imuhang buhat sa imuhang pagpanarbaho, sa pagnegosyo, sa pagpaningkamot. Susiha kung maubanay natukma ba dili basupak sa imuhang gipamulong. Kabalo ba ka nga kung unsay imong gisaad sa Ginoo, unsay imong gipamulong sa dihang nisimba ka? Di ba doon natay mga awit nga kanunay natong gisaaran ang Dios? Dunay mga pagsaad. Unya kanunay natong gipakita nga siya lang ang atong gihigugma. Unya siya lang ang labaw natong gihigugma. Aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka bisan pa sa akong pamilya. So tan-aw na to na nga basig igo ratas kanta-kanta, igo ratas litok-litok. So mo ni ikaupat aron ilhon ka sa Ginoo nga mapaubsanon ka. Susiha ang imong mga buhat kung dili basupak sa imong mga gipamulong. Di ba sa dihang
sa dihang na nagsugod ta nga nakailatas Ginoo, naguros-uros ang atong gugma, grabe po pag uros-uros ang atong mga pulong para sa Ginoo. Lord, ikaw na gyud akong alagaran, ikaw na gyud akong halaran sa akong kinabuhi, kay ikaw mo'y tag-iya sa akong kinabuhi, ikaw mo'y nagluwas nako, ikaw mo'y nagsakripisyo alang nako, imong halad ang imong kinabuhi, alang ka nako aron ako maluwas, aron ako mabag-o, aron ako makabatog kay kalipay kalinaw, uni daghang kaitang gisaad sa Ginoo ug atong susihon karon kung ang atong mga buhat wala ba magkasumpaki sa atong gipamulong. Kay sa panahon nga nagkasumpaki ni, di nimo maangkon kanang pulong pagkamapaubsanon. So, una, aron makapadayon ka sa pagpuyo sa kalibutan, nga kanunay kang mapaubsanon atubangan sa Dios. Dias imong pamilya, angay nimong exercise nga mapaubsanon ka. Unsaon? Una, gahini ang pagpaminaw sa uban. Akong balikon, kung ikaw asawa, ayaw pagsalig nga asawa ka, sunod-sunod ra ng imong bana. Ayaw pag-ingon nga ikaw ray paminawon kay asawa ka, paminawa sad ang imong bana. Kay diha ka matrin. Diha nimo ma-activate ang kinaiya ni Kristo kanang pagkamapaubsanon. Kung ikaw sad nga bana, ayaw hari-hari sa pamilya. Ayaw pagsalig nga bana ka, ikaw mo'y gusto, ikaw ang imo ragyong gusto mo'y matuman kay bana ka. Paminawa sad ang imong asawa. Kung ikaw ginikanan, tagaisad og higayon, paminawa sad ang imong mga anak. Kay kung mauna imong ipakita sa imong mga anak, mauna sa ilang makatunan. Gikan nimo. Ug sa panahon nga ikaw nasay manginahanglan nila, kay moabot ang panahon nga ikaw may unang motigulang sa imong mga anak at imanon sad ka. Ikaw po'y paminawon sa imong mga anak. Sa muna nga, mas bulahan kon ang tao makabaton og pagkamapaubsanon sa tanang panahon. Una, aron ma-exercise nimo ang pulong pagkamapaubsanon, paminawa ang uban. I-apply na karon ugma hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Sultihan tay kamo resulta na siya og panalangin. Kaya timanon kas Ginoo. Sunod, bansaya ang imong nahuna diha sa pagpukus karon. Ayaw ihatag ang imong nahuna sa problema sa ugma. Karon usa maoy hatagi sa imong panghuna-una. Ayaw problemaha ang ugma. Kay doon na kaugalingong solusyon ang problema nga mohasmag ugma. Naakay problema karon, naakay giatubang karon, unya imo pang gibahin ang imong nauna sa problema og atubangon nimo ugma, ikaw ray maluya. Ang mahitabo, dili nakakatarong sa pagmanage sa imong kaugalingon. Puno naman ka. Unang dunay mga tao nga pangutan-on di nakatarog tubag. Muana na lang nga, ay kog samo karon kay gisapot ko. Oh, nganong nasapot man, nganong namubo man, wa may pagkamapaubsanon. Siyempre puno na. Nganong puno man. Gusto man niyang pintahon ang pagsulbad sa mga problema. Ayaw pintaha. Ayaw huna-unaa ang nangagi. Itong mga problema, problema karon huna-unaon nabuto ka na. Sunod, be contented. Kay mo resulta na sa pagkamapasalamaton. Maunay, pinaka-importante, ang tinuod nga giila nga haruhay, katong kontento. Kung dili ka makontento, walay haruhay nga imong bation. Puro kalisod. Bisan kung tinuod imuhang timbang-timbangon, di ko kalisod. Pero, ikaw ray makaluluoy, nga dili kalisod, pero ang imong gibati, kalisod. Munay pinakamakaluluoy. Nga, kanang bitang sakto kag kaon, sakto kag Pinoy-anan, naakay sapi, pero ang imong gibati, kalisod, kag pagkaluoya. Pagka makaluluoy sa tao nga inana ang iyang bation. Kaysa mga tao
nga kuwang og tuog, kuwang og pagkaon, dili plastada ang pagpuyo, pero malipayon, malinaon. Kahibulungan, milagro, di ba? Now, ikaupat, ako rin gibalik, susiha ang imong mga buhat kung dili masupak sa imong gipamulong. Kaya ito naman ang na-discuss. Kay mao na ipinaka-importante mga kaigsunan nga mapadayon nimo ang kinaiya nga mapaubsanon. Katong kinaiya nga naambitan nimo dihang naiusa ka kang Kristo. Siyempre si Kristo mapaubsanon sa tanang panahon. Dapat maunay maghari sa atong kinabuhi. So kanus aba masulayan nato nga doon natay mapaubsanon nga kinaiya. Kanus ama nato madiskubrihan. Uy, thank you Lord na anaday ko'y mapaubsanon. Pagka mapaubsanon. Kanus aba unsa bay mga panahon nga mailhan nimo ang imong kaugalingon nga naa kay pagka mapaubsanon imong gipahari si Hesus. Mailhan nimo, masulayan nimo ang imong kaugalingon nga naa kay pagka mapaubsanon kung naanay bingkil-bingkil. Naanay bingkil-bingkil ang imong igsuon, naanay kay bingkil-bingkil sa imong pamilya, naanay lalis-lalis kumbaga. Instrumento na siya para masusi nimo ang imong kaugalingon kung naabak nagpuyo ba kang mapaubsanon. Ayaw katingala dihas pamilya doon na gyunay lalis-lalis. Doon na gyunay bingkil-bingkil. Pero tuguti mga kaigsonan nga dili na siya mo undang, dili na siya mo hunong anang taknaa. Kay kung muabot pa naglaing adlaw, uy wala na diha ang kinaiya ni Kristo. Pagdumot naman. So muna nga kanus aba masusi nimo ang imong kaugalingon nga naana day kay kinain ni Kristo. Sa panahon nga dunay bingkil-bingkil. Sa panahon nga dunay lalis-lalis, naibikil sa mga butang, naibikil sa kuaneng relasyon, naibikil sa pinulungan, diha nimo masukod o matugkad nga naa na ba kay pagkamaubsanon o wala ba? Kay kung wala kay pagkamaubsanon, sa panahon nga dunay bikil-bingkil nya nalakansi ka, masubo man ka. Maguol ka. Unya, kanunay kang mangitag pamaagi nga manimalos. Uy, dili na kinaiya sa mga anak sa Dios. Dili na kinaiya sa mga Kristohanon ang pagpanimalos. Now, atong hinumduman, kung wala na to ang pagkamapaubsanon, di gyud mo hari ang kalipay. Di gyud mo hari ang kalinaw. Ang muhari noon, kaligot-got, kasuko, panimalos, unya, maunay mo, hatag ni mo balatian. Munang, dunay mga tao nga, uy, sakto matukukaon. Kanunay mo takog busog. Pero mura man kog naluya. Di ko ganahan mo simba. Di ko ganahan mo awit. Di ko mo ganahan mo ampo. Nganong luya man ko? Tungod kay, wala na ang pagkamapaubsanon. May hari na ang pagdumot, kasuko, mauna nga, sa panahon nga dunay bikil-bikil, bingkil-bingkil, lalis-lalis, unsa may buhaton, aron mo abot kanimo o mapadayon nimo ang pagkamapaubsanon. Una, ayaw baliki ang imong kinaiya. Ayaw pukawa ang imong tawhanong kinaiya. Pag naibikil, ayaw tuguti nga mo yung ka nga, wow, manalimot mandagway mo kinsa ko. Ayaw baliki ang imong tawhanong kinaiya. Gihubo naman to nimo. Gihukas naman to nimo katong daan nga kinabuhi. Ayaw to isulob pagbalik sa panahon nga dunay bikil dihas pamilya, dunay lalis-lalis dihas imong pamilya. Kay dili nimo
mapadayon ang kinaiyang pagkamapaubsanon og maunay makapalayo nimo gikan sa presensya sa Dios sa panahon nga mawagtang ang pagkamapaubsanon. So ang buhaton nimo sa panahon nga dunay bikil, dunay lalis-lalis, siyempre na magyunay lalis-lalis. Mga misunderstanding, dili na mahitabong walay lalis-lalis ang pamilya. Matod pa ang lalis ug ang away, matod pa lamas sa kinabuhi. Kay human sa lalis-lalis, away-away, labing-labing. Murag ulog-ulog, no? Pero dili na maoy katuyuan nga nung naay mga lalis-lalis, misunderstanding ang pagpuyo. Gitugot na siya aron matrini mo ang imong kaugalingon, aron ma-examine ni imong kaugalingon kung naaba na naapabagyapon ang kinaiya ni Kristo. Di bliss kayo ang tao nga nakasabot ana. Sa panahon nga dunay lalis-lalis, uy, gitrin ra day ko ani, gisulay lang day ko ani, gipatubo ra day ko sa Ginoo ani. Wow. Diba? Di maka-adjust ka. So ang angay nimong buhaton pag nailalis-lalis, siyempre na nailalis-lalis naay panahon nga bisag dugay na mong nagpuyo, bana og asawa o bana ang imong mga anak o mga naghigala, daw na gyud mga panahon nga misunderstanding mo eh. Sa panahon nga naay lalis-lalis, ayaw gyud baliki ang imuhang kinaiya nga kaniadto nga imo nang gihukas. Katong mga tawhanong kinaiya, katong pagkasaputon, katong murug bubog-buot. Kung gihukas naman to nimo, katong tawhanong kinaiya ba? Ayaw na to siya pukawa. Ayaw na to baliki. Ha? Hinuon ang imuhang buhaton kining sulat ni Pablo sa Tesalonika. Kung naa kay Biblia diha, basaha diha sa Tesalonika, unang Tesalonika 4, versikulo 11. Mauni angay na tong buhaton. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhing malinaon. Ayaw kamo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhi. Sumala sa gisulti na namo kaninyo. Sumunay angay nimong buhaton. Kasagaran, di ba? Unsa may hinungdan ang anong naay lalis, di ba? Naay giilugan. Naay giilugan, di ba? Kasagaran naay lalis, na may giilugan. Nganong nag-ilog ka? Kay mao imong gisaligan. Nag-ilog sa hinabang, nag-ilog sa suporta. Aron dili ka mag-agad sa suporta, aron dili ka mag-agad sa uban, alang sa imong kinabuhi o panginabuhi, ayaw pagsalig. Muna'y giingon, ayaw ka mo pagsalig. Ang may tabo ana manggod, kung naakay gisaligan, may posibilidad nga manghilabot na ka. Samot na kung ang imong gisaligan, tao. Igsuon baka nimo. Nga mooy nagsuporta nimo. Unya ni suporta pod sa uban, may posibilidad nga imo nang hilabdan. Kaya nga naman, nagsalig ramang ka. So ang tambag ni Apostol Pablo, ingay siya nga tinguhaan ninyo ang pagkidabuhing malinaon. Malinaon. Mauday na ato ang tinguhaon. Kabuto na to na siya. Unya ayaw ka mo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhi. Sumala sa gisulti namo kaninyo. Unya, niining paagi ha, tahuron kamo sa dili mga magtutuog, dili na kamo magsalig kang bisan kinsa alang sa inyong gikinahanglan. Tanawa ra gud, mawagtang di ay ang respeto sa uban kung ikaw nga nagpuyo isip Kristohanon do na kay taong gisaligan. Labinas imo mga panginahanglan. Ayaw salig sa tao. Naamang kay kusog, gamitan na siya. Inumduman na to, dili ta kapangalagad og Dios kung naatay gisaligan nga tao. Ngano man, mag-agad man tas tao. Moingon man ta nga, ay, gusto ta kong mosimba. Kay kanang imong gisaligan, kanang nagsuporta nimo, may posibilidad nga naa sila'y ipabuhat nimo. Unsay tingog nila, dapat imong sundon eh. Munang,
Naay mga inana nga mga tao nga di gyud ka pangalagad, di ka padayon sa pagpangalagad. Tungod kay naa na may gialagaran nga tao. Siguro imuhang negosyo, siguro imong trabaho, may posibilidad nga inana. O diya sa panahon nga ikaw mo atubang sa Dios, dili man na manginlabot ang imong trabaho o ang tao nga diin maoy hinungdan nganong wala ka buhat sa bulwaton ni Kristo. Atubangon nimo na kay imo man ang desisyon. So muna nga sa panahon nga paningkamutan nimo ang nga makabarug ka, ayaw baliki ang imong kaugalingon, katong imong gihukas, katong imong gihubo, ayaw na to baliki. O ayaw na to baliki. Ingon si Sister Natalia, kadaghanan ang hinungdan sa away mag-asawa kanang touching physical. Basta dili masunod ang gusto. Na may sulti ni Apostol Pablo mahitungod sa relasyon sa bana o asawa. Ang bana, ingon dito nga para sa bana, oy mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Oy asawa, paminawa ang imong bana. Kanang pag-ingon ka nga, bana, sabta ang kahuyangon sa imong asawa, dapat maminaw ka nga bana. So, kana sa ang gitawag, kana nga touching, physical, uy, dili sad na maayo. Kinahanglan, kuaning, imo na siya nga i-adjust. Kay, hunaw na ang imuhang sa pagbuhat nimo ana, susiya sad kung dili ba na malaway. Dili ba na malaway. Dili ba na makadaot. Ayaw himo ang instrumento ang imong kaugalingon aron makasala ang imong isikatao. Hinuon himo ang instrumento ang imong kaugalingon aron ang tao madasig labi na ang imong pamilya. So susihon nimo ang imuhang okay, ako rin paspasan kay alas 12 naman. Okay. Now, sunod na sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2. Ako rin paspasan. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 22. Okay. Likay ang daotang butang nga gusto kaayong himuon sa mga batanon. Tinguhain noon ang pagkamatarong, pagtuog gugma o pakigdait uban ni atong muputli kasing-kasing nga nagsampit sa Ginoo. But ipasabot kung Kristohanon ka, dapat ang imo hasang ikuyog-kuyog mga Kristohanon sad. Munang niingon siya nga tinguhain noon ang pagkamatarong, pagtuog gugma o pakigdait uban ni adtong maputi o kasing-kasing nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. So, sa imong pagka-Kristohanon, ayaw pakighigala og mga tao nga wala sa Ginoo. Unang naiawit, pilia ang imong higala. Okay. Sunod, ikaduha nga, unang Pedro, ako na di paspasan. 3. Kapitulo 3, unang Pedro, Kapitulo 3, 4. Apan tinguhang inoon ninyo ang katahom, like ang sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ang matamis nga kinaiya nga mabililhon kayo atubangan sa Ginoo. So munay paria, munay buhata sa panahon nga dunay lalis-lalis, sa panahon nga dunay bingkil-bingkil, ayaw gyud sakay sa bingkil-bingkil, ayaw gyud to isulob pagbalik ang imong gihukas ng imo nang nahukas nga daang pagkatao, daang ginaiya. Imo na mong gihukas, ayaw na to hubua. Unya, paningkamote, nga magpuyong malinaon, unya, paningkamote, kanang naa sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, 22. Unya, paningkamote, nga kanang matamis nga kinaiya. Kanang naas unang Pedro, Kapitulo 3, 4. Now, kung magpaupsanon ka, nindot kay ang saad sa Ginoo. Bayawon kas Ginoo, onya tabangan kas Ginoo. So atong trivia mauni. Kung makatubag ka, mudagan ra ko og 10 minutes. So alas 12 tinta mo undang para makapaniud to ta. Okay. So 10 minutes atong trivia.
ang trivia mauni, ang makatubag, akong ipaambit ang panalangin sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo. So, kinsa ang tao nga gipasudunggan sa Dios atubangan sa mga tao o giangkon sa Dios nga iyang alagad tungod kay mapaubsanon ang maong tao. Kinsa man ang ngalan sa maong tao. Hatagi kog ngalan unya butangig bersikulo. Kinsa man tong tao nga gipasidunggan sa Dios tungod kay mapaubsanon siya. Kinsa man tong tawhana nga giangkon sa Dios nga iyang alagad tungod kay mapaubsanon siya. So, kung nagbasa kag Biblia, nakaila ka o makaila ka, kinsa tong tao ang pinaka mapaubsanon sa tanang tao. Kisa man tong ngalan. Kung doon na kay tubag, kisa ngalan atong tawhana nga naas Biblia, kung himbasa kag Biblia, imo nang mabasahan Kisa man tong tao nga maoy pinaka mapaubsanon sa tanang tao. Unya, asa man to nga mabasa. Kisa may ngalan atong tawhana. Munay trivia. Nga, gipasudunggan sa Dios, kay, ingon ang Biblia, ang mapaubsanon, bayawon sa Dios. Kung imong lantawon, gibuhat na sa Dios Gibuhat na sa Dios sa karaang panahon. So, ako ang clue diha, ang tubag naa sa Old Testament, wala sa New Testament. Naay gyoy nahitabo sa unang panahon nga gipasidunggan sa Dios, giangkon sa Dios ang maong tao kay siya maoy pinaka mapaubsanong tao sa tibuok kalibutan anang panahon. So kinsa man tong tawhana? Kisa may ngalan atong tawhana. So ang makatubag, kung layo-layo ta, ako rang ipadala ang panalangin. So ako rang ipaambit ug unsay gihatag sa Ginoo kaysa ako nang gikaingon di man ko magtigom og kwartas kalibutan. Ako nang gibahin-bahin sa mga gastuhanan og dili pod sa atong programa. Og sa mga buluhaton, dili man na pwede nga bupokus ko sa usa ka buluhaton. Daghan mang buluhaton. Ingon si Rolly Bardon, si Hob, pastor. Okay. Asa man mabasa nga siya ang pinaka mapaubsanong tao sa tibuok kalibutan. Siya ang mapinaka mapaubsanon. Kung moingon tang Hob, tagaig bersikulo nga mabasag yun. Kay basig dili si Hob. Kinsa man ang tao nga gipasidunggan sa Dios, giluwas sa Dios, gitpaila sa Dios nga iyang alagad, giangkon sa Dios nga alagad, tungod kay grabe ka mapaubsanon og siray tao nga mapaubsanon sa tibuok kalibutan atong panahon na. Sen ka na. Kisa man tong tawhana. Igsuon ko sa Ginoo kung himbasagyo kag Biblia, di na nimo malimtan. Kay mo na pinaka-highlights sa tibuok Old Testament. Si Hob, matod pa Sister Natalia, ay kay basa, asa man mabasa sa Hob. Matod pa ni Ana, Namos, Abraham. Asa man mabasa. Butangin ninyong bersikulo. Si Ma'am yon, Sudanis, si Josie Pastor. Butangin lagi bersikulo. Arita sa Hob. Si Amante Surigao, Hob kuno. Arita sa Hob. Sister Rosalie, ingon si Moses, butangin nagbersikulo, Sister Rosalie. Kanang imong tubag, butangin na sa bersikulo, asa mabasa. Kaya ato ang gi-agrehan diri nga maoy makadawat sa panalangin, panalangin kay ni Lord. Katong makatubag, ug ang inyong tubag kompleto, naay bersikulo, ug naay ngalan sa tao. Okay. Ang naay bersikulo, si Amante Surigao. Okay, Hob. Arita Hob. Hob 42.
1:16. Onya gitubag si Job sa Ginoo na side ako nga gamhanan kaayo, gamhanan ka kaayo. So si Job mo'y nakigsulti sa Ginoo niya, mitubag si Job sa Ginoo. Nahimo mo ang tanang buot mong buhaton, nangutana ba nganong nagduha-duha ako nga imong kaalam, okay? 4, imo akong giauhag sa pagpamati kanimo og sa pagtubag sa imong mga pangutana. Kaniadto na sahid lamang ako nga gisultihan kanako sa uban. Apan karon nakita ko na ikayod ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa na ulaw ako sa tanan kong gisulti og naghinulsol ako pinaagi sa pag bulibod sa bulibod og abo. Asa man ni kutob? Ay kataasam na ni. Abi asam do 16. Murag taasa pa na ni di man nimo makita dire nga mapaubsanon si Job. Naghinulsol man gani siya. Naghinulsol man gani siya dire. Kay siya mismo na ulaw siyang gibuhat. Bikisa man kunoy pinaka mapaubsanon nga tao sa tibuok kalibutan nga gipasidunggan o giangkon sa Ginoo nga lagad. Ala, hapit na gyud taon oras, mainom sa kog tubig si Abraham ingon si Ana Namos. Eto basahon ko no karon na. Okay, sa Genesis 22. Genesis 22. Genesis 22, 6:18. Si Isaac may gidala sa Abraham, sa halad. 18, taasan paubsanon. Wala man sa diri. Aritang Hob. Hob. Ono. Hob ono. 20, 21. Okay, Hob ono 20 arita 21. Ono. 20 ding 21. Mitindog si Job og sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang biste. O gikiskisa niya ang iyang ulo. May pa siya sa yuta gisimba niya. Ingon siya, okay, hubo ako namatay. Wala man po'y gideklarar diri nga siya mo'y pinaka mapaubsanong tao. Si Abraham, wala, dili po na si Abraham. Dili po si Job. Aklo, babae ba o lalaki? Lalaki. Katong giistorya ni Sister Rosale, butangi ratog bersikulo. Dakaklaro na kayo ng kloha. Yay! Uy, paspasin ninyo. Saan kayo maniod to na ta? Katong, kuha na lapas na taog. Siyempre, yun as New Testament, Old Testament. Sister Natalia, naaman as Old Testament. Lalaki na siya. Si Ana Namos. Okay, ba't ito ko no, tandaan, be? Basig, nakaigo na si Ana Namos. Ana Namos. Numbers 12:3. Ayay. Sister Rosalie, naunhan yung ka ni Kuan. Ni Aljon Konparan, naunhan ka ni Kuan. Ni Ana Namos. Sakto ang imong tubag, Sister Rosalie. Basa gini Sister Rosalie og Biblia. Wala lang niya mabutangi og bersikulo. Ang nakabutang og bersikulo nga naay ngalan sa tao si Ana Namos. Siya mo'y makadawat sa ato ang premyo sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Okay. Si Aljon Konparan, naulahi ka dong Aljon o Sister Rosalis, ikaw untay na una, pero naulahi ka paghatag og bersikulo. Sige, salamat sa Ginoo sa imuhang sa imuhang gugma, Sister Rosalie, og sa imong pagpaambit. Okay. Si Ana Namos, magkontak kay ta. Unya taga-ikos imuhang kompleto ang ngalan. Unya contact number. Kanara. Naara man dagoy ka diri sa Pilipinas. Kung naara ka sa Pilipinas, taga-iko kompleto nga kuan ngaan. Unya
tagai ko og kompleto nga ngan og kana lang kuan contact number. Unya makadawat ka og gikan sa ato nga programa. Gikan na sa Dios, gikan na sa Dios. Og 500 pesos. Ang nauna tinuora Sister Rosalie. Pero si Mos kulang ang iyang tubag. Ikaw mo'y nakauna sa sakto og kumpletong tubag. Muna nga giagrihan ni Sister Rosalie. Sister Rosalie sa okay. Ingon siya na, sa giingon dire. Ox lang, di ba? Cool kaayo Sister Rosalie. Okay lang. Nakatubag siya sa kang Moses, pero kulang iyang tubag. Kaya ang ato ang gikinahanglan is kuaning ngan og ang bersikulo mo na kompleto. So ikaw mo'y nakauna gyud unya kuan kayo Sister Rosalie, kuan kayo nang agree Sister Rosalie. So tagai ko og complete ngalan nimo Sister Ana Namos og seal number. I-PM lang ko ha, Gideon Candelario. Unya salamat kayo sa inyong pagsalmot sa ato ang programa. Sa ato ang trivia. Okay na pa. Makatabang na siya sa imuhang ang load. Okay, salamat sa Ginoo. Unya pasalamat ta sa Ginoo nga kanunay siyang nagpanalangin sa atong programa. O kanunay siyang nagdasig sa ato ang panag-uban. Atong oras mga kaigsunan na nagdagan man, kinahanglan ko nga ingon Sister Violi, wow! Naman, love. Okay. Sister Rosalie, Sister Violi. Sister Violi, salamat kayo sa imo ang pakiguban. Okay, agig pag tapos mga kaigsonan atong timsong sa programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Atangin ninyo ang akong kompos, ako aning itemporary og record ang gugma sa Dios kay na-feel na ko ang iyang presensya, ang iyang pag-atiman anang maong awit. Muna nga, okay, ako sang hulaton kay naama si ang ato mga awit nga mga makalangit na ana siya mga kuan komersyal. Unya akong ipasalamatan ang Dios sa atong mga kaigsuonan nga nag-subscribe. So kung ako ang pag-ampo nga inyo kong tabangan ani sa pag-subscribe, unya inyo ning i-share, unya i-subscribe ni kay akong nakita nga dako kaining dako kayo ni nga makatabang ilabi na sa music, sa mga instrument. Kay akong ipangayo sa Ginoo nga mo upgrade da. Dili pa mo balik ang Ginoo. Kay ngano man daghan pa kayong luwasonon imong pamilya, imong mga parente. Dili gusto ang Ginoo nga malaglag, mabilin ang imong pamilya. Mao na nga ako nagtuo nga andamon o gamiton pagyutas Ginoo. Mo nang sa ako ang kinabuhi karon wala ko'y laing gitinguha mao ang pag-upgrade sa mga buluhaton, mga gamit sa alang sa kaymayaan sa Ginoo. Mo na ingon Sister Rosalie Ursaldaal, salamat kaayo ninyo kay nimo Lord. I-bless nimo ang mga mapa-inobsanon, mangayo unya ko chords og lyrics pa sa new song. Ako ning ihatag nimo Sister Rosalie, ako ning ipatransfer na niya ako sa akong asawa kay akong asawa mo itig transfer kay naa say notebook sa akong mga compose. Okay, Sister Ana Namos ha, i-PM ko ha, Gideon Candelario. I-PM ko. Okay. Mabuhi dili sa panlam. I-PM ko Sister, ang Diyos magpanalangin. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat Ginoo sa imong pagpadayon sa pagtudlo kanamo. Salamat o Dios sa padayon nimong pag-agak sa matagusan namo kakinabuhi aron kami padayon nga duol kanimo.
ug suod kanimo. Salamat amahan sa mga pamaagi nga imong gihatag kanamo. Kung unsaon namo pagtrin ang among kaugalingon, aron kami makabaton kanunay sa kinaiyang mapaubsanon nga imong gipaambit kanamo through the Holy Spirit. Ug salamat Ginoo nga magmalampuson, magmadaugon kami nga ang among kinabuhi walay laing mapataas kun dili ikaw. Salamat o Dios nga amo kining ma-apply sa among matag Pinoy-anan. Salamat o Dios bisan pa sa amo ang matag trabaho, sa negosyo o sa tanang sa tanang dapit. Among ma-apply ang imong mga pamaagi nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios nga wala kami laing panganduyon o tinguhaon. Mao mga pulong nga imong gitudlo kanamo. Walay lain namong subayon, mao lamang ang imong mga pamaagi nga imong gipakita o gihatag gipaambit kanamo karon. Panalangin ni ang among mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang lugar, sa ilang Pinoy-anan, sa ilang trabaho, sa ilang negosyo. Panalangin ni sila. Akong gideklarar ang imong pag-release og panalangin sa ngalan ni Hesus, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og niini maong programa diin kami nag-uban. Panalangin ni kaming tanan. Ug salamat o Dios sa imong pag-release og pinasahi nga panalangin, mga milagro. Ug salamat Ginoo sa mga kahibulongang butang nga imong gipasinati kanamo. Mga kumplitong kaayuhan, kumplitong kadaugan. Ug salamat o Dios nga imo kaming ubanan karon ug hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Among isalig ug itugyan ug ipiyal kanimo ang among kinabuhi. Guniti kami sa tanang panahon. Ug salamat o Dios sa mga minsay sa awit nga imong gihatag kanamo. Mga pagdaig pagpasalamat among ihalad diha kanimo. Kay alang lamang kanimo dungog himay amahan sa ngalan ni Hesus, sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanang Kristiano magingong. Amen. Salamat kaayo ni Ma'am Sharon. Salamat kaayo ni Ma'am Sharon. Mayong adlaw pas og sa tanang viewer, salamat sa kabutagon. Buntag naman na Sweden no. Dire odto na onya lami na pong ipaniod to. God bless inyong igsoon Pastor Gideon gihapon. Mag-ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye. Bye-bye. God bless and God bless.